Dinhis ato nisugod na sad og dasok ang mga tao tungod sa nobinaryo sa Santo Niño didto sa Basilica. Niya didto sad sa Manila gahapon, mura sa loud ang mga tao tungod sa translasyon sa Nazareno. Sa inyong paminaw, kining libuan, milyon ka mga tao nga magdasok kay muhikap gyud ni Santo Niño, muhikap gyud ni Nazareno, nakabuntog ka ni sila sa kalibutan? Ha? Tubag. Kung nakabuntog pa ni sila sa kalibutan, perting pildihan na sa kalibutan ay daghan ani tawhana. Mao na nga diri sa atong unang pagbasa ni hisgot si San Juan, maoray makabuntog sa kalibutan ang mituo nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Kana bang mutuo ta nga ang usa ka tawo anak sa Dios, mao nay makabuntog sa kalibutan. Kay ang tao di man kabuntog sa kalibutan tungod sa atong kahuyang. Kalibutanon raman kita. Pero kung mahimo na tang anak sa Dios sama ni Hesus, mabuntog na nato ang kalibutan. Tungod kay mukuyog naman nato ang gahom sa Dios. Gilingay mong tupad. Ing na nakabuntog na kas kalibutan. Na kuno, na nakabuntog ka. Nabuntog o ikay nabuntog. Naabiyay daghan kinsa man ning tawgon natog nakabuntog sa kalibutan. Ang una gyung timailhan nga nakabuntog tas kalibutan, dili na ta mahigugma sa mga butang sa kalibutan. Kana bang dili na ta magsige bitag paningkamot aning mga butang nga kalibutanon. Kana bang maproblema gid ta ba sa mga butang kalibutanon, sa maanang kwarta, gahom, sa pananguban, honor, power, sa paman, authority, good health, ana, ganahan jud kay ta ng good health nga di na lang kita mosugot nga matiguang, di kita gusto nga manakit atong tuhod, atong buko-buko, likay gyud maayo. Nya di kita gusto nga muminos atong kwarta, hala, sige yung paningkamot, walang katapusang paningkamot, bisag gasungkod na, ga wheelchair na, ang gihuna-huna kwarta lang yapon. Daghan na kaing kwarta pero sige lang yapon pangitag kwarta. Binilyo na ang kwartang gikuptan, minilyo na ang kwartang nakuptan, sige lang yapon pangita ang kwarta. Kita sige lang yapon baligyag slot. Unsa man ni, sakto ni atong gibuhat? Sige baligyag slot. Ako, ambot lang. I-check lang. Kung ang atong pagpangita lagi kwarta, bunga sa atong gugma ni ana, wa gid nay kapuslanan. Kana bang mga butang sa kalibutan. Ikaduha nga timaan nga kita nakabuntog sa kalibutan, kanang kamao na kaitang mopaambit sa mga kaayuhan di, nga nias kalibutan, sama ng kwarta, kanang imong good health, imong talent, unsa to ng treatise, time, talent, treasure, ipaambit na na siya nga wa gyoy pagpangayo og bayad. Na bang ingon lang, give without expecting anything in return. Eh, lain na sang lingi sa imong tupad ing na di ka maningil og utang, na di ka maningil. Oh, kusog kay tanang paningil. Kana sang mga ginikanan mugastos ilang anak, unya magsige dayog demand nga kinahanglan gyud mopasar ka, kinahanglan gyud ma-honor ka, kinahanglan gyud makagraduate ka. Ano bang mangita gitag mura ba gitawag bag result oriented, output oriented? Unsa man na siyang output oriented, result oriented ta? Mao na gitawag og businessman's mentality, profit oriented. Di na mo'y gustos Ginoo. Ang gustos Ginoo nga ang atong kalipay naa gyud sa pagpaambit. Naa may bunga o way bunga, dili na na mo'y atong concern. Ang concern, kamao gitang mo serbisyo, mo alagad. Kana mo'y pinaka-best. Kinsa dinhing asawaha nga magsige jud alagad sa bana, unya di gyud magyawyaw sa bana? Taas sa kamot. Ah, pagin mo klaro. Kinsa dinhing banaha nga kusog kay mo alagad sa asawa pero di gyud mo demand sa asawa bisag unsa? Taas sa kamot. Wa gyud. Kinsa dinhing mga ginikanana nga nagsigig atiman sa mga anak gikan pa atong pagkatao hangtod karon nya di gyud magyawyaw sa mga anak? Taas sa kamot. Na kinsa dinhing paria nga sigig atiman sa parokya unya di gyud mga saba sa sakristan, di magyawyaw? Taas sa kamot. Ako ra man say pari ni. Unyag mo pataas ko sa kamot, sigahan ko sa mata. Ani? O nganong ingon ana man ta? Tungod kay wa pa ta kabuntog sa kalibutan. Kay ang kalibutan profit oriented gyud. Nya pa sa pagsige natong profit oriented, daghan kaayong mga naalkanse, daghan kaayong nangalugi. Mao nang daghan kaayong mga kabus sa kalibutan tungod kay naa man say pipila nga porte na sang datua kay profit oriented lagi. O na, resulta. Unsa to'y una nga nakabuntog tas kalibutan? Di na ta mahigugmas kalibutan or mga kalibutanong butang. Ikaduha, magsige tag paambit sa mga butang sa kalibutan o kaayuhan sa kalibutan nga di ta mangayo og baos. Ikatulo, nga nakabuntog na tas kalibutan, kanang di na ta mulikay sa pag-antos og sa kamatayon. Ano bang di ka mahadlok, di na ta mahadlok mag-antos og magpakamatay dinhis kalibutan. Eh, lain na sang lingi sa imong tupad. Yung na na-convince na ka nang gisiging balik-balik ni Father nga patay. Yun na. Yung na ko, no? Yung na, na-convince na ka. Na, oh, likay gyud, likay, bahala nag ako'y mupatay nimo kaysa ikay mupatay nako. Mao man kina ato. O na nga nalipay ko nga ang INC maghimo og peace rally. Ila gyud ang gi-emphasize nga this is peaceful rally. Kana ba inana nindot? Kanindot unta magtigom ta for peace. Mao sad ni kita mga Katoliko, sige tag misa kada Domingo, ang gitudlo gyud sa atong pagmisa gikas pagsugod hangtod sa katapusan, kalinaw gyud. Ang kalinaw sa Ginoo. Mao gina. Mo na nga mo-react dayon ta bisan ang atong authority sa simbahan mo-react gyud nga gamiton sa pagpangatake ang atong misa. Mao ni kada adlaw nagsige ta og peace rally. Labi na gyud Madomingo, labi na gyud tong tingmisa de Gallo. Abisa ka ng Pista Santo Niño, magdasok man ginaro mga tao, millions man na dihang mo anha gyud Santo Niño og didtos Nazareno og kunang mga pista natos Birhen, magdasok man ginang Daghan kayong tao. Ang sentro diha, ang kalinaw gid unta. Mao nang inighuman sa misa, mao gyapoy isulti, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Giko no be, laing lingi sa imong tupad, ing na malinawon ra mo sa inyo, na malinawon ra mo. Ing na ba? Na malinawon? Oh, unsa may timaan sa kalinaw? Nakita malinawon, mawa gid ng kahadlok, kabalaka. Naa gid ng kahadlok o kabalaka, di ka malinawon, mahadlokon, mabalakon. Muna si Jesus, tanawa ha, unsa iyang kinaiya. Nag-ayo siyag masakiton, eh siya ayaw nig ipanabi. Nganong di man niya ipatabi, nanindot man ta kayto iyang nabuhat? Tungod kay di siya gusto nga ang mga tao adto na magsigig punsisok niya, magsigi naggukod-gukod niya. Og tinuod gyud, giadto siya sa mga tao kay wa man ito kapugong ang naayo ug ang nakakita na nabi man gyud. Ni gubol yung mga tao ngadto ni Hesus. Pero unsa may gibuhat ni Hesus? Muadto siya sa dapit nga awaaw, kanang way tao. Sibat siya aron magampo. Karon ato mga politicians, aw say gani kami sa mga pari, hilig kaayo ta nga kana bitang magpapundok og mga tao, kanang ganahan gitag pangitaos mga tao. Muna kana mga TikTok TikTok, kana mga Reels Reels diha, social media, bisag unsa na lay gibuhat, hala, sayaw sayaw, hubo-hubo, pakita-kita na mga private parts aron lang gyud tan-awon. Pero si Jesus gipangita sa mga tao ning sibat, mangita siyag time og lugar nga siya rang usa aron makig-communicate sa Ginoo. Ni lingian sa imong tupad, last na lang ning lingi na, gusto ka mo sikat? Gusto ka? Gusto ka sikat? Og kining klasihas kinaiya nakabuntog nis kalibutan. Kana bang ang kalibutan moing mupakpak na nato, mangita na nato, kanang tawag ko nila ni viral ka, ni viral ka, nya moingon dita, "Praise the Lord, ni viral ko." Di na mo'y kinaiya sa nakabuntog sa kalibutan. Mangita gina siya lugar nga i-connect niya iyang kaugalingon ngadto sa Ginoo. Kay ang tinuod natong connection wa sa kalibutan, agianan raning kalibutan. We are only pilgrims. Mao bitaw karong tuiga ang atong tema sa simbahan, Pilgrims of Hope. Ang atong Jubilee Year karon, Pilgrims of Hope. Agi ra ta. Nya kay moagi ra man ta dinhi, adi ta magsigig pangandoy nga kining lugar mo ay magsigi og gunit nato. Bitay akong gi-announce kay naa may ning imbitar nako dito sa US, gipalitan naman kog ticket June 2 to July 2 kon buhi pa ko ana. Nya ni announce man ko gahapon nga kinsa to'y gusto makigkita, tiksi ko ninyo. Pagkadaghanay nung nag-tiksi noon nya, ingin, "Uy, pader, di na di ka kaari diri nako na hurot ng akong oras oy. Tagaan lang gyud na kog tag usahay tag 2 days, usahay 3 days, ani ko ani nga lugar, balhin na sa dito, lain na sang 2 days, 3 days." Akong gilista-lista, pastang punoa. Muna kamong taga US, ako lang yan ang i-announce ug asa ko mo adto, didto na lang mo duol oy, og asa mo. Di nako kaadto, tabok-tabok kayo. Kaya nga naman, agianan raman god, inig-adto nako didto, kana ra yung usa ka buwan. Nakadako anang US, kadaghan ana lugar nya, kadaghan dito sa mga nag-follow nato. Mo na moagi ra man, bisag ato pantang gihuna nga nindot gyud unta magkita tang tanan. Moagi ra man. Dili man na mo'y permanente. Ang permanente ni dinhi kini. Ahapit naman sa kumuagi tingali din. Wa na maihap na lang mga simana, agian na mo dinhi, di ba? Nya mo ayaw lang, pader. Aw. Basta moagi ra kita dinhi. Nya, kinsa ninyong ganahan moagi sa kalibutan bita sa kamot? Kanang moagi ra sa kalibutan ba? O ganahan gyud mo anhi mo puyo? Di oy, moagi ra ta. Ibutang ginasunahuna. Mo na i-connect gid nato sa atong permanent place ang atong kaugalingon. Mo na gibuhat ni Kristo. Mo na diri sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta, "Dayga ang Ginoo, o Jerusalem." Ang Jerusalem mao'y sikat kaayong lugar adtong ilang panahon. Adto ang mga tao mosimba, adto ang mga tao magtigom, ang mga Hudiyo kay mao gyud to'y sentro kay nila nga ilang stronghold sa pagtuo og sa ilang community. Pero kinsa may ipadayeg sa Ginoo sa Jerusalem? Dayga ang Ginoo. Kay kanang Jerusalem moagi ra na. Kaning mga simbahan moagi ra ni. Kining atong mga nakabot dinhi moagi ra ni. Ang permanente ang Ginoo. Muna kanang inyong kwarta moagi ra na. Unsa may permanente? Ang slots. Ngano man kay inigpalit ni mog slot, recorded ka didto sa Ginoo. Mo nay atong connection sa Ginoo, ginamit ang kwarta. Mo na ang atong SBF dag, sige ginig palit. Naa kay 500, palit dayon. Naa kay 100, palit sa atong Santo Niños Healing Gifts. O, para ni karon kutob ra ni February 1 ang atong Santo Niños Healing Gifts. 100 ra. Nya kanang imong 100 og imo nang ipalit og slot, you are already connected to the source. Pero imo nang tigumon, ikaw moagi ra, ang imong kwartang gitigom moagi ra sad na, wa kay connection. Mura ra kag aso nga nahanaw, mura ra kag buwak nga nalaya, mura ra kag balili nga nalaya. Pero imo nang ihatag padong sa simbahan, makakonek ka na sa Ginoo, you have an assurance of permanent place to stay. Kanus ana mahitabo? Ang Ginoo nag-andam na ana. Ay nalag pangutanag kanus-a. Ingna lang yun, mituo ko nga mahitabo na. No, kana siya mo'y sakto. Sige, manindog na tas mga mituo.